Niabot na ni Sugbo ang dugang mga bomb-sniffing dogs aron i-deploy sa kadalanan alang sa nasigabot nila kung kapistahan ni sa Sugbo. Samtang formal na gianunsyo sa kapulisan ang pagpaong sa cellphone signal sud sa duha ka adlaw karong weekend. Anong report ni Nico Cirino. Naabot na sa Sugbo ang dugang mga bomb-sniffing dogs nga gamiton alang sa sinulog. Kadaghanan kanila gikan sa Camp Aquino sa Tarlac nga gi-provide sa Armed Forces of the Philippines. 13 ka mga K9 ang gikan sa Army, isip puno sa 3 gikan sa Philippine National Police. May K9 sab nga gamiton gikan sa Philippine Coast Guard. Gikalipay sa kapulisan ang dugang puwersa sa mga iro aron mas magamit nunot sa bulog sa mga tao karong Sabado ug Domingo. But most probably, of course, on areas of convergence, places of convergence. Kung saan yung main mga programs ng sinulog, maglalagay tayo ng mga doon, mga K9 units. PK9 under CENTCOM. So, with the addition of the other 4 dito from the Army. So, yun, kung kailangan pa ng Pro 7, pwede pa namin i-further of sa kanila. If they still need that, galing sa CENTCOM. Aminado hinuon ang PNP, limitado ra ang oras sa pag-deploy sa kada iro ug papahuwayon sab kini aron makadiskanso. Mas mabilis no ang pag-check nila sa mga lugar kasi mas marami na sila this time. But you see, we have to understand that the dog needs to rest also. So ito yung isang consideration din namin gagawin. Samtang subling gipahimangnuan sa kapulisan ang katawhan kabahin sa shut-off sa cellphone signals. Ipatuman kini Sabado ug Domingo atol sa mga dagkong kalihukan. Aprobado na sa National Telecommunications Commission ang hangyo sa PNP kabahin niini. We are basing it hourly basis kung ano yung anyway, we have already coordinated with the NTC and kung merong mang it will be by sector. Yung binigay na period is yun lang kung okay pa lahat, normal, same pa rin ang situation ng natin, yung threat assessment natin same ang level until sa 20th. Kung mag-change yan, kung tataas man siya, pwede tayo mag-a-adjust din. So very flexible naman yung security plan na to. Si Konsihal Dave Tumulak miauhag sa publiko nga dili na i-share o ipublikar ang dokumento sa NTC kalabot sa oras sa shut-off. Kini aron dili madasig ang mga gustong mutisok o kasamok. Ato lang auhag sa ato ang mga nag-share. Nakasabot ta sa inyong bahin kay gusto mo ma-aware about the signal shut-off. But try to think also on the other side. Unsay effect ini in case simba ko lang ato ani ang syudad, kitang tanan na nag-iya ini ang kaluwasan mo ay atong prioridad. Please, ayaw nag-share. Uban ni June Solon, Nico Cirino, Balitang Bisdak.